Human ang pagbusikad sa usa ka granada sa Panabo City sa Davao del Norte kagabi, dali dayon nagpatuman og hugot nga seguridad ang Task Force Davao ug kapulisan sa Bunawan Police Station 6 sa utlanan sa Davao Sanglit. Halos naalang sa boundary na hitabo ang pagbusikad. Subay sa report sa kapulisan, gilabayan og granada ang elf truck bandang alas 6:50 kagabi, Abril 24, nga gikamatay sa pasahero nga giilang si Loretta Abapo, 56 anyos, taga Barangay New Loon, Magsaysay, Davao del Sur. Wala hinuon masamdi ang anak ni ining nga driver nga si Yoshihito Abapo. Matod sa kapulisan, ang responsable nakasakay og motorsiklo. Gimando dayon ni Mayor Jose Relampago sa Panabo City ang laom nga investigasyon sa kaso. Nasayran nga ang bana ni Loretta, usa ka kapitan sa Barangay New Upon nga nasikop sa CIDG human makuhaan og mga armas dili pa lamang dugay apan temporaryong gawas nun human makapiyansa.